Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na po kita mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon na inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, page sa 9 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023. So, kumusta na ang hinaot kita mga higala nga anaa gyud kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, no? Walay ubo, walay hilanat, walay sakit sa tiyan, wala kabuhia, pero naginhawa pa. Lisod man kaayo ug wala na tay gibatis lawas kay wala na ita maginhawa. Abeno, kumusta naman mo mga higala? Ato dahil nga timbayaon og may mudo ng atong talahulong obispo, Bishop Polito B. Cortez, atong station manager, si Father Ram, ug ang tanan dyan nato mga kaparian, Lukop, Kabisaya, ug Mindanao, nga naabot karon sa ato ang pagsibya. Abeno, natapos na dyan mga higala ang matud pa World Youth Day, o ubay-ubay na sa atong mga kaigsuunan nga naginahinay na pong dailos pa mauli, no, gikan sa, pero ang uban mga higala ng hapit pa sa ubang parte sa Europe bitaw. Sakto man gyud na, no, nga paghuman sa World Youth Day, ang hapit-hapit usap po ta mga adto po laman usa ta mga tutag France, Spain, adto po ta og Germany ana, no. Kay ang kana siya ang ato ang Sanjan visa mao naman na gawa sa Switzerland kay mulukat yung kaglaing visa, no. Pero ang uban nga mga country sa Europe open na sila, no, klaro. Of course ang United Kingdom mulukat pag ka, pero kanang Germany wala na siya, di nakamulukat og lain nga visa. Kining France, Spain ana, no, namin nalaman makasuri-suri po. So muna no, natapos na ang World Youth Day og matud pa malampuson nga napahigayon pinakadaghan nga mga participants nga nagikan sa laing mga nasod. Abino, ari kita may galas sa CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon, Pope Francis, nagkanayon kung wala ang konkretong gugma ato sa usag-usa, walay gibug-aton ang imong kinabuhi. Manay gipanulti usab ni Pope, no, nga kinahanglan nga ang imong gugma should always be concretized into action. Concretized ba? Kanang ma-feel ba? Feel. Manay pasabot og concrete. Feeling ba? Mga feeling level. Number 2, Vatican gihapon, Pope Francis personal nga nakikita sa mga WYD volunteers aron pagpasalamat. Personal usab niyang gipaminaw ang mga pasalamat usab sa mga pilgrims ngadto kaniya sa gigahinlang panahon alang usab kanila. No, so karong adlaw mahigala ato nga gisaulog ang ato deng ang gruto dito sa bukid namong gigrutong gitukod mga higala ato man yan ang i-feature diri i-feature man niya na nato sa usa sa ato ang mga episodes diri sa Facebook, no, nga makakita gid pud mo, no, sa YouTube makita pud nimo og unsay among mga developments diri sa among parokya sa Ayungon. Doon natay bagong gruto basi ganahan o nya mong managkot, no. Basi ganahan mong managkot, managkot lang kita ginagmay. Okay. Abeno, ari kita mga higala sa mga kalihukan. At what point of the Mass, Father, when someone arrives after it have started, is it too late to receive Holy Communion? Sa to ning interpret mga higala, ha? Unsa man partiha sa misa nga na makaingon tang naulahin na ta pag-abot, no, nga pwede pa tang makakalawat o pwede pa tang makapangalawat. Bueno, ang makaingon tang na late na ka sa misa kung pag-abot nimo human nagkonsekrasyon. Kanang human ng consecration ba ayo nagpangalawat. Pwede ro mangalawat ka, pero lain pang misa mas maayo nga dili lang usa ka mo ngalawat, no, klaro ba? Siguro nga before the gospel, pwede pa na. Pero nahuman na ang konsegrasyon, mo ba'y pag-abot nimo, klarong pagkasulti, na late na yun ka. Na late na ka. No, klaro? Okay, another question. What is the purpose of canonization? The purpose of canonization is in order to edify the faithful who are always in need of new models of holiness. Each saint is known for his or her particular virtues. And because of that, the Church proposes them
to its members as friends and companions in the following of Christ, as models to imitate, and as intercessions with God. No, through the canonization of a saint, the Church gives thanks to God as we honor the persons who has been so faithful to God's plan in his or her life. Ano sa ito pa, dako ang ato daing pagkanuna og mga tao mao ang pagpasalamat sa Dios, no, to in honor ni anang tawhana nga maayo kay kinabuhi nga wala gyud ni supak sa kaubuton sa Dios sa iyahang pagkinabuhi nga ingon niya. Okay, klaro? So munay gitawag nato og hinungdan ngano nga dunay mga canonization. Okay. Bueno, ari kita may gala exactly how many saints are there. Sa imong bana-bana Padre, pila dagoy ka Buok Santos. Pero tinindaghanalin ni Bona ni, there are over 10,000 saints and blessed from history, the Roman martyrology and Orthodox sources, but no definite head count. Wala gid definite head count. Nga ingon gid ana ba? Nga ana kadako na. Pero sobra na ni 10,000 ka Buok Santos ni. The Church started the process of canonization since the 10th century, but the Church started honoring the saints by the year 180. Sa ito pa, wala pa'y canonization, nagpasidungog na ta sa mga santos. Okay? Now, so again, dani na lang nakita kutob ha. No, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Padre Don Double A. Sa ko nang ginaingon do na may bagong Grutos Bukid, amo na ya nang muadto man ron si Camille gani sa Diris Bukid, mukuyog mo siya nako. Muadto man siya, bisita po siya. Atong pagkikipakuhaan ako og footages para nga ma-feature po nato diri sa ato ang programa. Unya no, makitaan po ninyo ang kining gitawag nato kalihukan namo diri sa Ayungon, labi na gayud sa Kabukinan. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.